ka, kataon, may pabalik pa ang kahapon. Natatandaan mo ka. Samahan na muna ka sa mga langit, pag-alaman ng mga langit, karamihan na rin mag-alaman. Simula mangarap ay tumula. Tandaan mo pa ba? Inukit kong puso sa punong mangga at ang mamahal. Dadasiya Heso Kristo, manggayod kanino. Amahan mo na ka sa mga langit, pagkabalaan ng inyong alam, nabot ka na mga pinghariyan, matumanin mo ka mong pagkakitay sa iyo, tapos sa langit, natagi kami ka naman lang sa lahat ng mga matagad lang pa sa lulo, kami ginusap mo mga sala. Ginusap nga kami nagkapasaylo sa nagpagkasalat ka na mong kami pagdato siya sa mga manalay. Susun mo kami sa kadawatay, pinghariyan ka ng mga umay, sa sigat na ganaan. Sa kasakitan ang kung sa kamatayon sa cross din, yatag mo ang imong kagalingong ginabuhi alang sa kaluwasan sa imong mga katawhan. Gikan sa sala o kamatayon, kami nangamuyo kanimo Ginoo nga imong luwason. O gatagan sa kinabuhi walay katapusan, ang imong binuhat magtutuo nga isa sa imong masalugon nga si Reverend Rolando Lampirasibo sa imong gingon. Ako niya ni aron sila may kinabuhi nga walay katapusan, magkabatong sila niya na sa labihang kalagaya. O gamahan nga walaan, batuloy siya sa imong ngalan. Aron niya siya bili mawala o walay bisang-bisang makaagaw sa, iya, sa imong mga kamot. Kiniamong ang pagkakataon, may babalik pa ang kahapon. Natatandaan mo pa ba? Inukit kong puso sa punong mangga. Inalay kong gumamela, maghawak kamay sa dalampasigan, malayong tulad ng mga ipon ang gunita ng ating kahapon. Ang ulohan sa tungulang pagbasa ng Eksodo, nagaulohan kini ang pagpagkabalhaw. Apan adunay
nangunana unsa uban pagkabanhaw sa mga patay, unsa man unsa mang lawasa ang ilang maangkon. Mga buang-buang, inipugas ninyo pinhi, dili kini motoro gawas kong mamatay o nagkini. O ang ipugas ninyo, usa lamang kaliso, tingali, binhi sa trigo o uban pang pinhi. O dili hingkod nga tanong, gihatagan sa Dios ang maong pinhi o lawas nga iyang nagustuhan. Ingon man ang matagpinhi, dili managsama ang unod sa tanang binuha, lain ang unod sa mga tao, lain ang sa mga manana, lain ang sa mga langgam, o lain usap ang sa mga isda. May mga lawas nga langit nun, o may mga lawas nga yatan nun. May kaanya nga iya sa langit nung mga lawas, o laing matang sa kahayag o yutanong mga lawas. Ang adlaw may kaugalingong katahong, ang bulan usap may laing katahong, o ang mga bituon may lahi nga katahong, o nagkalain-lain ang matang sa katahong, bisan gani ang mga bituon. Ingon ni ini, ang may tabo sa panahon nga banhaw ang mga patay, ang lawas nga ilubong madulot apan sa pagbanhaw na niini, dili na kini madulot. Sa dihang ilubong milat o huyang kini apan inigbanhaw niini, matahong na uglikon. Iniglubong niini, lawas kini ngayotanon, apan inigkabanhaw niini, lawas nga Espiritu Hanon. Kay ang kasulatan na ingon, ang unang tao nga si Adan, gibuhat nga buhi, apan ang katapusan sa Adan, mao ang Espiritu nga naghatag sa kinabuhi. Dili maoy mo abot pakuna ang Espiritu Hanon, kung dili ang lawas nun, o musunod ang Espiritu Hanon. Gihimo gikan sa abo, sa yuta ang unang Adan, ang ikaduhang Adan, mianhi gikan sa langit. Mao kini ang atong unang pagbasa. Kapiyang sa templo nag-isip ikan sa taas ngadto sa ubos. Kung natayog ang yuta, nagapikas sa mga bato, ang mga lubnganan nga api ug daghang balaang tao nga nagabanaw. Naghula sila sa ilang lubnganan ug tapos sa pagbanaw ni Jesus, miadto sila sa balaang syudad ug dito nakit-an sila sa daghang mga tao ang pulong sa Pinoy. Sinala sa mga sana sa Espiritu Santo ang palihog ng lupot. Mga hinikugma ko mga kagsiunan, ining kabuntago na nagkakaroon sa kayo. Ining katapusan pagsutong na to, sa atong iksoon na diin italiwa na, nagtuna sa laing na kinabuhi. Mga kaigsuunan, subo kayong palarungon. Nasunod ining tuiga karon,
murag tulo ka mga saserdote sa Ginoo ang nawala nako. So sa akong gibati karon, murag ato lang di naya-naya ang akong kagalingon tungod diini. Pero wala may makapukong sa kabukod sa Dios. Mahimo nato ka matambalan ang sakit, pero ang kamatayon ang Dios na kay makapukong. So kita karon nga niya atong iduyok sa atong kasupanan. Subo lang kay palandungon na kini si Bisa Pilip Rulang Galampira, sakop sa distrito 14. Pero pipila lang sa mga kaparihan sa 14 karon na niya iduyok sa iyahan katapusan sa iyahan makita na to siya. So, wala sila makikunong sa atulitsuhan. So hindi na po sila mabasong kasi kung na pa yung mga problema, siguro silang itubang po sila. So kita, ako kayo ko pasalamat sa Daga Distrito 5 na inyong i-adapt. Kasi Rolando, Reverendo Rolando Lampira, Bisa Pilip. So kining kamatayon mga kaigsuunan, ako yung pasabot ka ninyo. Nga sa pagbuhat sa Diyos sa kalibutan, ang tao walay kamatayon. Kanus na lang nasugot katunan ay kamatayon ang tao. Atong basahon ang nasulat din sa Genesis Kapitulo 3, atong sugtubasa sa uno. Kung kanus na nasugot na ang tao ang pamatay. Din ay ganyan. Sa tanang mananap na gibuhat sa Ginoo sa Ginoong Diyos, ang bitin mao ang labing abdik. Gipangutan na sa bitin ang babay. Gidik ang mabiay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Bitubag ang babay. Magkakaon kami sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Gawa sa kahoy na anaas taliwala ni ini. Gidik ang kami sa Dios sa pagkaon. Upisan kami sa paghikap ni anang kahoyan. Kung makaon, makaon na mo kini, mamatay kami. Diha, nagsugod ang kamatayon. Tungod sa babae na natingtal din siya sa pagkaon ni Antun, bunga sa kahoy, sa kaalam, kadihag sa tula, sa taliwala, sa tanaman, sa itim. Diha na nagsugod. Pusas na ni Antun, mga panahuna, mga kagsugunan. Walay kalainan sa tanan nga may kinabuhi mga matay. Subala sa Ephesians 3, Kapitulo 3, atong basaho, atong sugod pagbasa din sa Kapitulo 3, sugod pagbasa sa Sinibi. Naging din niya ang pulong sa wala ang kasulat. Kay managsabag dangatan ang mga tao o ang mananap. Mga batay silang tanan. Managsamag silang kinabuhi. Managsama silang kinabuhi. Sama ra sa mananap ang tao. Kay wala may kahulugan alang kanila ang kinabuhi. Muna ka niya ito sa unang mga panahon. Mamatay ang mananap, mamatay po ng tao, ito pong magulat na sila ay bili. Uba na, murag niagi na sila ng kinabuhi. Muna ka makabatik. Kaya ang tanan nga nasunod nga na matupa, ang tanan nga nasunod nga na makabudumog sa tingog sa Diyos o katong magpatalingog mabuhi. Sa ito pa, pag-abot sa atlas pagkabanaw, katong nagpakabatik. Kato, ang magpatalingog sa tingog sa anak sa Diyos o katong magpatalingog mabuhi. Muna. No? Dayon, atong huwag proy pa. Kung dili para kawalihan ng patay. Kung ano nyo na sa ano yung pagwali ng patay. No? Dili sa dinhi sa sinulat ni Propeta Ezekiel. Ezekiel Kapitulo 35. 36, amen. Maging mo dili. 36.
gikuptan ako, bato pa na propita Ezekiel, si Ezekiel ang namulungan eh. Gikuptan ako sa Ginoo, o pinahagi sa Espiritu, gidala ako na dito sa walo, diin nagkatap ang mga buko. Asa gidala si Ezekiel sa Diyos, dito sa walo. Kailan mo walo? Ha? Isa na kailan yung walo? Isa ito, isa na yung ngalan na? Lugot? Lugot sa abo abo, wala bang kung ikat ng mga manupihala sa mga lugot ba? Pero kanang walo, brad, lupa nga na naiwala at nga napatungan ang mga bukit. Mawa na yung itawag yung walo. So ang walo, kaysa unang mga panahon, ang mga nangamatay ng mga yanong ng mga tao ngayong way mga ranggo sa unang panahon, inahabay na nagtitit na ilubong nila. No, kay katong ilubong, katong mga tao inila, katong mga sama nila Abraham, na sila ikaw galingo nilang lutnanan. No? Apat ang mga tao, inabay na dito sa walo, pusto na nagloob, gayon ilabay dito. Matupan ay propita ay sekret na dahil kapagbasa. O, giliput-libut ako niya, pagtanaw nini, o nakita ko nga nalukob sa bukob ang walo, uga kinikaayo. O, giingan ako niya, tao, pana, mabuhi pagkaha kining mga bukugan. O, bitulag ako, Ginoong Diyos, ikaw ray nasayong nini. Unya giingan kalag o espiritu. Duha kining nasa sulod, kalag o espiritu na dire. No? Ang lawas mo pa uli sa abo, ang espiritu mo, ang espiritu mo uli sa Diyos, o ang kalag magpaabot sa pagbalik ni Kristo. Diha sa lugranan, wala sa purgatorio. No? Ang purgatorio, wala pa sa fte. Ang purgatorio, purgatin ni teritori. Lugar nga wala isay re, no? Purgatorio, lugar nga wala isay re. Sa ito pa, kung kita nga mga sakto sa body Christ, nasayon kita, asa ng dapitang lugar na ha? Naas minteriyo na. No? Nas lugranan kay ang mga patay na naas sa mga lubong, magpaabot sa pagbalik ni Kristo o sa pagbalik na ni Kristo, banhawang kanto sila kay ang mga buhi na maabot sa pagbalik ni Kristo, pag-iinisan lamang direct kausa ka pag-iinisan sa lawas na tinik na maturuton. No? Kung sa tinik kita magkabuol nga palabian yun na ito, tungod kay mas dako pa kitang problemang atubangon kaysa mga nangamatay. Kartong mga nangamatay nga naanak ang Kristo, nga naganakang Kristo sa limbawa, sama niini ni Rolando, bisap tinik Rolando Lampira, nalagat sa Ginoo. Pusa, bato pa din, kanang iingon desk niya, nga, si Kri, alam ka lang ko, ang pagkinabuhi mo sa Kristo, o ang pagkamatay mo ay pagdaog. Kisa ka itong budaog, kumar sa kamatayon, kagatong mga anak Kristo, dili tangan ng mga matay bidaog, tungod kay doon ay mga matay, wala kayo magkinabuhi niya sa niya kang Kristo, wala magtumas ng buto sa Diyos. Wala mga langat sa Ginoo, busa wala sila kinaugan. Ganuman, kung mabanhaw man sila, banhaw man sila, po silutan. Atong basahon ang Biblia din sa sinulat din sa ang patay hindi magkakuasa ng versikulo na ito. Dantugod. Dinhi sa balik sa pagkabog, ugang ka-espiritu muli sa Diyos, o ang kalag magpaabot sa pagbalik sa Diyos. O labi na Diyod sa pamilya niya, na naagad nagatabang. O labi na Diyod sa mga, labi na Diyod sa body of Christ na naagad. Naghatagad sila mga pinansyal. Salamat kayo sa mga pinansyal nga ang nadawat nga tulog alang tabang kaniya bisan pa nakaanak ko nga bisan pa di ay sa mga tabang na agyod ang Ginoo nagahatag yun kay sa pagsulod niya pertigyon akong kiyabaw kay pag-ingon nga EICUs niya 20 mil ang adlaw tutong nagyaka dito sa saminto naghilak kung saon man ato dito kaabot anak isang gali sa kuang gali mga
pagpresig na di kakaabot. Pero na ang Ginoo, nagkakuan yun ang Ginoo, na anay. Wala yun niya pasagdi, nagdason-dason yun ang mga pinansyal sa paghatag. Tungod lang og alang kaniya, ay katapang, pero hindi yun. Bisan pa din ang atong kwarta o magtumpi-tumpi pa. O ang kinabuhi, hindi na yun. Wala na yun tayo mahimo. Muna nga, salamat kaayo. Salamat kayo sa kanan, labi na sa nakibuyog ang bitkaron na naasa mo ang kasupanan. Muna nga, ako lang pangayon sa Ginoo sa kanunay, kaya nagaingon man sa siyang balanga pulong, ako ipabalon kaniya sa dahang. Nakaala ko sa pagkabalingan nga kami karon sa amulang pagkatauhanon, kami karon nag-inusara. Nag-inusara siya, nag-inusara ko. Pero dili di ay, naadi ay, sa espiritual naadi ang Ginoo, nag-auban ka na ako. Kay naasayahan balanga pulong sa Juan 14:18-19. Nagaingon siya, dili ko kang mapasagdan na mag-inusara. Sa dili madugay, mabalik ako. Dili na ko makakita ang kalibutan, apan kamo makakita ka na ko. Kaya ako buhi man, o mabuhi usap kamo. Monang na akong gilauman, karon nga, bisanto din na ni maningkamot lang kod mi upang sa ako ang duha ka anak, mga apo. Maningkamot lang mi ako lang sila ang ganuyon, labi na gyud sa pag-alagad sa Ginoo. Kay nagaingon ang nagaingon si apostol nga siyang hiwali nga kung dihi kog man namo siya manalagad kod mi. Tinuod jud niya kay pag-unsa man ingon ani nagpadayon na lang mi sa amo ang mga kasub-anan tungod ug ala kaniya nga mimbiya na siya nga bukid. Ako lang pala yun sa Ginoo nga. Magkataglan siya ng pusong pagkalipon. Labi na sa amang pag-alagad. Pagpadayan yun na mo sa pag-alagad niya. Sa tuwod, wala na sir Biren Rapira. Ang amang mga ito pala yun yun. Upang sa akong mga anak mga alagad. At may kamag-unsa man may inigapos sa panahon. Ang siya tuwa sa Ginoo ang kami tuwa sa kalayo. Muna nga, ang akong kwan, paningkamutan yun ang pangayo sa Ginoo nga. Iyahagid may iyahad yung may hatagyad niya sa pag-alagyad din niya kay aron nga kami inig-abot sa panahon maghiusa sa kami nga pamilya. Daghang kayong salamat ug mayong buntag sa tanan. Pagkakataon, may pabalik pa.